Unsa man na? Na may maniki na nagtuhuyan. Napay gwardya. Yam. Dali ba? Unsa minaa? Dali ba? Unsa naa? Hapa diha. Hapa. Unsa di inaa? Wah, kabantay ka na ng kakahuyan. Nay maniki. Oh, Kanang sa puno sa kuan. oh, punuan. Ato. Oh, napay kahoy. O nay ka ng armas. Armado. Mura man nag-Jollibee. Mura nag-Jollibee uy. Yam. Ha? Wah, kabantay ka na nalawa pa dari. Ay, kang tao. Wah, tingnan ka na. Nagdagan lagi na. Kana na tao. Dah. Ay na. Ano ha? Ano pa mo sa tumbang ko sa tumbang ka tumbulaw mo. Wah, hasta uya na eh. Lao. Ayo. Di pa musil lagi maayo yam. Na ano ka na no? Oh, kita ka grabe na manikin yam iniingon green light, red light. Pamusil man tao ni mo ganang mo lihok ba? Matuyok pa jud ang ulo sa manikin niya mga ams na. Ano ka na no? Unsa ka nang duha ano? Karon mo kita na yung hindi yung pamusilon. Patay, alaw ka na patay mo eh. Ay, na. Naapit pa jud yung tiguwang yam na. Napay tiguang o rabi. Uya, gagisi pan tiguang mo rabi. Musi. Paiter kay tiguwang Paitin oy. ng tiguang mo, kaging-kaging mo. Grabe na. Uy, uya sa mga babae. Uy, nangamatay kita ang tanan. Paano ba yung makitaan ta diri? Makitaan ta yung taon. Maapil ang kamatay ng kagiho. Ano ka naga? Grabe, salbahisa ng manikina. Uy, ano ka pa musilo na, no? Tao? Grabe, uya, uy. Naapa ng usa oh. Wa naguniti sa itong mga lalaki. Pas tumba lagi. Grabe, uya. Uy, grabe, unsam na duwa. Anong unsam na sila diri? Ano kang naabot na diri sa ano? Dili abi na ko kuan man na. Mura nagbag-ong opening nga Jollibee. Aw, gatuo gani ko kay Dili man di dako niya. kayong munikagod. Abi na kayo ko, Jollibee gani, mo kay gitawag ta kay. Abi, unsa ya? Kanang security guard sa manikin ba? Mura magkatong naa sa COVID ba? Katong nakaputi og sinina. Katong mukuha og kaning mga Patay? positive. Oh, kana bitaw. Mura mag-alien. Murag unsam na sila ka, no? Ha? Naabot na jud di ari sa Pilipinas. Niabot man diri sa tuwa no. Naa man diri kaduwa. Unsaon na pag kadagang patay na? Sus. Unsaon ka na pag kuha no? Grabe ka sa lungo na yo. Daghan na patay gihan duha agi ati. Gingo green light. Mudagan, red light munong. Kaya umulihok patay. Dili ka nagamodule siya. Papriya man lagi sinina. Di na. Basig mag-estudyante na ba? Ya. Sa kuyaw wa punon duha. Patay-patay man duha. O niya nga nang di ko musta na may dugo oh. Mao gani.